Hi guys, ingon ani day ko mag-record og song parody using BandLab. Ug kauban na tong atong kudigo. Hoy! Di na ko halos mukaon, permi ko nagkonsimisyon. Katong sa una, dili pa ko ingon ani mag-record. Kay diretso na ko kanta atubangan sa camera using sound card. Mali. Kani jud nga part ang makalagot. Kay permita masayop. Sige ka mali. Pero wa ko mamali sa forever nga akong gipili. Charis. Bitaw oy, dili jud lalim ingon ani nga content. Dayon dili pa jud ko kumpletong equipment. Balik-balikon gyud nako na hangtod ma-perfect para pud nindot siya paminawon. Ay. So dirita sa part nga nagpadala o part ka. Nagpadala. O di ba mali na pod pero laban lang gyapon ta ani hangtod sa mahuman. Aw, laban bisan walay kalaban. Nagpadala ko nimo og kwarta sa anak natong eskwela, pero naun sa ba nanguwag kang kagwanga ka. Giaway pa ko sa imo ang kirida. Kay daw, Dili mali kayan mayabag oy. Tarunga ba diha? kay daw, giilog. Kay daw, giilog tika. Kana, kumbati lang jud diha Lady Jean for the go. Kay daw, giilog tika. Huy, unsay giilog good. By the way, sung cover lang di ini. Sa tinuod lang no, kapoy kay mangitag content. Kay kung wala na ko'y makompose, mangita lang kog song parody nga akong isong cover. Kay daw, giilog tika. Dayon, pag human ako ana og record, ako ana dayon ng sabayan nga mag-video nako. So maora to, bye!